RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Analo, ginaingon, basta magbisyo o dili makamaong muda, mo resulta kini sa pagkabuang, mo kining nahitabo sa kumbana nga dili na ko mahimong may kalimtan. Kay Maria sa barong nagdok-dok na gabi namang dako. Ay, mubangon ko at kung susihon sa silong, bangag sa ilong. Humanalin ako sa dili pa muhayag. Jimmy! Ba! Ano sige magkagdok-dok diha? Saba kayo. May kutas mga silingan. Humanalin ako ba? Gamay na lang. Puno nga na kay saba kayo. Mariklamuhan ka sa mga silingan na Jimmy. Bida ni mo, Jimmy. Alas 10 nas kagabion, hapit na mo alas 11 gabi. Sus! Hilabdan ako ninyo! Uy, baya. Naghagok malagi ning bana ni mo. Analo? Ana, mura bayag si Jimmy Abilia. Ako pa. Kay usa ka semana nang may tugtog. Susu ka semana? Lagi pa. Uy, Di man siya makatugod. Murag. Gi-insomnia. Dili insomnia ang ibating Jimmy noy. Kung dili, nigamit na siya. uy, unsa? Anong nahibaw ang gawak, ha? Uy, sos. Uwak, ngano? Nisulti manasyon ako. Akong gitambagan nga muundang na siya. Wa man, nooy ay. Wa man hinuon mo pato. Akong giundang nga way ayo ng bisyuha. Wa yun pato na ko. Maug yun. Sakto yung gawak. Jimmy, magsulti ragot ta. Sama na ba? Dali kay mulakaw ko. Nagbisyo ka. Siya bisyo ba?
sultihi ko tinuod. Mugamit na di ka? Taka man lang kay. Bagong tikaroon na. Oh, Jimmy? Tagi na kong kwarta man ang Gloria. Tagi ko Wa ko'y kwartas imong bisyo, Jimmy, ha? Sunugo na ko na inyong baya. Ay, buhata, oy! Kay apel kag sugdo na kuskayo. Kaon na. Igor man kang nagtanaw sa pagkaon. Wakoy gana eh. Pugsa lang, God. Pila nag-adlaw ha. Wa kay kaon-kaon. Paita ni mo eh. Munas ginhawa man gani nato. Aron makakaon lang ta. Ingon man ang mga bata. Bisyo pa kita. Hilom ha, hilom! Lingog-ngog! Hilom! Nara. Bye, Jim. Malayo sa bay. Pakita hindi mo mga anak ni mo. Lantara naman kayo ng imuhang buhat. Pida. Hay, tara na kayo na mo. Madakpan gali ka. Tagbaw yun ka. Panghilabot na ko, wak. Kay di ta igsuon. Di bitaw. Pero suot tao pico. Good. Lain kayo. Ang madlungod. Giti ka. Bawa niya! Basig labayon na kaning granada ron. Bay. Tinood na Granada. Araw ka mo to, ha? Ibto na ko ang pini ni, ha? Unya akong ilabay na sa imong tungod, ha? Ay, pero ay, kumitsa. Ay, bida. Kewan. Adlo kang matay. Ha, kagiti mo tao na. Di ka grenade, ha? Din ka na. Dakpagin ka makitaan ka na, Benjamin. Nalo, matasa na lo. Ano ko eh. Matasa aron matuog ba? Puang naman ko. Gipuka lang yun ko ni mo da. Sabi, ang sabanyak bata pang mga bata. Sabi, sabi mo. Ang sabi ito, maramag na pra-pra. Umot na yung panty. Jimmy, ang pina akong panty. Iwa mo nagihimong maskara. Amina. Talikod. Ay! Jimmy, ay, nagtanaw ang mga buto. Jimmy, Yati na ko ni mo, Jimmy. Suyo pa ka sa tubangas. Upisan mo na. Talikod! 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 Ngano de kanoy? Analo, ato atong bana nimo kinadakpan ra ba? Saan sa man pa? Ay baya ni suyop atubangan sa tanod sa upis. Unsa? Pasaylo ako, Analo. Di ko magpakita sa akong igsuong adik. Basagdi siyang mapriso. Asawa ko niya, Ate Gloria. Dili mahimo nga ako na siya pasagdan.
Wa na ni Jimmy analo. Gabi yatagan na mong pagkaon. Pero, gipatira niya ang among kauban ug nakadagan siya palayo. Asa? Hapit ka niya maligsito paglabang niya. Oh, Analo. Jimmy! Jimmy! Tungang gabi na in town, uy! Nganong namanday man taon ka diha, uy, saba ka ayo! Napra-pra na ganang bana ni mo, Analo. Kamantay ka na. Mayong tagbadak pa nagbalik, aron makapahuay na ta. Grabe ha, tanaw. Mudok-dok og hinay na, karon mukusog na sa dukdok. Kamantay ka. Sige na gihapog siya gamit anang ginadiling drugas. Abi na kog ni tagam na siya, kinadakpa na. Ang mga bata pa, mahadlok na niya, kay mukalit raman siya padapat. Bangang sa ilong. Ulsa di ay. Magsigi og yaw-yaw nga dili masabot. Hay. Si Jimmy, nagyaw-yaw na sad. Murag na siya giaway. Pero, dili masabtan na iyang dialog. Si Jimmy nagkuha og sundang og giwara-wara niya. Dali mga anak. Dali, maganaog na ta din eh. Matutos barangay tanod. Ipadakop na lang nato si Papa ninyo. Oma! Dali. Naghubo si Jimmy. Nga nagdagan-dagan paingon na to nga nagwara-wara sa sundang. Mas pasiyang inyong magdagan mga anak. Aron dili tapapat yan sa iyong amahan. Tabang mo! Tabang mo! Tabangin mo ninyo! Tabang! Ginervyos ko adtong hitabua. Gidakop sa mga tao, ingon man sa mga tanod si Jimmy. Giato nila sa mental hospital, kay nabuang naman siya. Mga kutong magkasama ang kaagi ni Analo, dinhining tulumanon. What's the style? Kinervyos is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil dan Jesus Cabrera, dalit sa RMN Production Center.